Gihingusgan ni Jose Orlando Atcharon nga padayon ang iyang pagduso sa Fisheries Code sa Dakbayan. Sumala sa opisyal nga ginahulat na lang nila ang report sa mga naunang duha ka mga committee hearing aron nga usahon sa ikatulo nga pagbasa una pa iduso sa plenaryo. Pagpaklaro pa ni Atcharon nga ginaplastar nila ang balaod nun og usa sa ginasiguro ni ini nga dili basta-bastang makalusot ang mga ginapalusot nga mga isda gikan sa lawod. Tawag na ni sa tunga sa laod. Diba, usay, sugapon na sa uban niya, ibaligya dito sa tunga. O mo na ilang gipapil dito nga kinahanglan na resibo. Samtang sa bahin sa City Fisheries and Aquatic Resources Management Council, gipamahayag ni Rame Rendon nga ginahulat na nila nga maaprubahan ang balaod nun nga mapahimuslan sa industriya sa pagpanagat. Giangkon ni Rendon nga usa sila sa makabenepisyo pananglitan nga mahimong balaod ang ginaduso ni Atcharon. Aron ma-enjoy sa mga municipal fishers ang ilahang katungod isip magdudumala sa ilahang sistema. Kami nga mga municipal fishers. So mao to siya ang nakapabor ato. Dugang pa ni Rendon nga ginahulat nila ang dagan sa mahinungdanon nga balaod nun tungod nga mahimong pinasahi na ang komposisyon sa hanay sa mga gagmayng mananagat. Jensen inila nga tuna capital of the Philippines. Then daghan nga mga stakeholders diha nga player sa karing naa sa tuna handline na ay player sa ringnetters. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.